Happy birthday to me! Yee! Birthday na nako! Lami kayo akong cake! Lami kayo! Chocolate ang flavor! Sukad-sukad ba? Karon pa ko na ay cake sa akong birthday. Kay sa una ba ya? Magtanaw rin taong ko og naay birthday sa lain. Pero karon, naa na ko'y cake, lami pa jud kayo. Mangita kog lingkuranan dito sa unahan. Tungtong sahur, tungtong sahur. Tung, birthday na nako, dapat happy ko. Diri ko magplastar be kay magblo ko sa akong kandila. Ay, tama, wala man di ko kandila. Mag-wish na lang ko. Lord, wala unta si Berto diri. Dili unta maguba akong adlaw karon. Kay happy, biya jud yung taong ko. Kay sa tibuok na akong kinabuhi, karon lang jud ko kakatila og cake. Salamat kay sa blessings, Lord. Kauno na nako ni Bi, kay human na kog wish. Wow, chocolate! Kalami! Ah, wow, kalami! Mabusog jud ko ani kay dagko. Tungtong sahur, cappuccino, cappuccino. Hala, si Arki, nagdala lagi na siya cake. Hala, kalami ana oy. Asa ka na niya gikan ba? Basig nangawat na po na siya. Nganong naa na siya cake? Nga mahal biya kay na. Adtuon ako be. Hala, unsa na nang gikaon nimo? Malamang cake. Dili man siguro ka buta. Kapiluso po po nimo oy. Nalagi kay nga nana, di ba wa biya kay kwarta? Na ako ingani kay birthday na ako karon. Tinigom na ako ni para sa akong birthday. Hala Art, birthday na nimo karon. Happy birthday. Kay ko be. Be, bahala ka dira. Giatik manggani ko nimo gahapon nga inyo daw tong luti. Dili manggani. Dapat kay birthday man nimo, dapat magbinuotan ka, dapat manghatag ka. Sa panahon karon wala na'y hatag. Puro natigom para makapalit ani. Sige na god, hatagi ko be. Lami ko kaayo na, naglaway na ko oh. Bisan lagi mutulo na imong ihi dira, dili gyapon ti katagaan. Sige na god, maluoy ka sa ako ah. Di mga kasabot, inagdili, dili mamugos. Ulit. Ayaw pagbuot. Di ka manghatag ha. Ay tama, atikon tika. Naglaway ng bibi. Agoy, naglaway na na. Cappuccino, cappuccino. Hala, gyud ka. Nganong gikaon man na nimo? Unsa di ay, ngano di ay? Nganong gikaon man na nimo? Patay jud ka. Unsa di ay ba? Hala, jud kang bataa ka. Wala di ka kabalo sa balita. Unsa di ba? Makadaot ni? Oh, makadaot jud na. Unsa jud ba? Laina ni oy. Ilaboy ko ni ron. Ay nailabay, ambi para god. Unsa man jud naa ni? Oh, kabalo ka, makadaot ni, makahurot ni ngipon, makapangag pa jud. Hala, bantog ra, nagkaano man mo kadaot akong ngipon. Daghan biyag na pangag ana. Mapangag man jud ka ani ug kauno nimo ni. Kani oh, daghan kay chocolate ug napa jud mga mani. Uy, uy, uy! Hala, nganong gikaon man ani mo? Uto, uto. Nganong gikaon man ani mo? Tagbabi akong tigo man ah, para makapalit. Agoy, kaluoy sa bata na oy. Ito ka jud kang kuya do. Gibalit niya na mo para sa akong birthday. Cappuccino, cappuccina. Kaluoy atong bata atoy. Ako na ningot doon be. Hoy, bitaw! Ikaw na pod! Hala, pasta na ang kuya ni Arke! Litsi ka bata ka! Imo nang yurot ang cake sa kumangod! Kana kuya, bumbaga na kuya! Atay dagan!